Pipila ka adlaw na lang ug sa ulugo na usab nato ang Pasko gani ato ang Senador Christopher Bongo nang hatag na og pahalipay sa 5 ka malasakit center sa Sugbo ni adtong Miyerkules. Samtang 2 ka success stories ang atong paminawon nga natabangan sa atong malasakit centers. Gikan sa Kabisayan ania si OPAV Assistant Secretary Janji Gonzales alang sa mga detalye. Asik Janji, maayong Pasko. Daghang salamat, Sec Martin, ug maayong Pasko usab kanimo. Sec Martin, ang SBG pamasko ni Senator Bongo nang hatag og pinaskuhan sa mga beneficiaries sa Malasakit Center sa 5 ka mga hospital sa Sugbo. Ang team sa Office of the Presidential Assistant for the Visayas uban sa Office ni Senator Bongo nagtinabangay sa pagtunol sa mga hinabang sa senador. Gawas sa paniudto, nakadawat ang mga pasyente og food packs, face shield, face mask, vitamins ug financial assistance. Lakip sa gibisita mao ang mga pasyente sa Vicente Soto Memorial Medical Center, Talisay City District Hospital, St. Anthony Mother and Child Hospital, Eversley Child Sanitarium and General Hospital ug ang Lapu-Lapu City District Hospital. 51 sa Luzon, 22 Visayas ug 23 Mindanao. Wala pa matapos ang tuig 2020 ug niabot na og 96 ka malasakit centers ang natukod sa nasod ug ika 95 nga malasakit center gitukod didto sa Eulogio Amang Rodriguez Medical Center sa Marikina City niadtong December 11. Samtang ang ika 96 nga malasakit center formal usab nga gibuksan sa Veterans Memorial Medical Center sa Quezon City pagka December 18. Kini ang 11 military hospital nga adunay malasakit center. Ug atong kugihan nga Senator Kuya Bongo mitambong sa mga launchings sa mga bag-ong malasakit center uban ni Presidential Assistant sa Visayas Secretary Michael Lloyd Dino. Karong hapon atong paminawon si Silvestra Toboso. Ang iyang apo nga si Ash Angelo gidala sa hospital tungod kay nagkumpulsyon. Natabangan kini sa Malasakit Center sa Vicente Soto Memorial Medical Center sa Cebu. Samtang si John Berganyo nga taga La Paz, Iloilo, adunay lung cancer. Si John natabangan sa iyahang chemotherapy sa Malasakit Center sa Western Visayas Medical Center sa Iloilo. Ania ang pasalamat sa usa ka apuhan ug ni John sa Malasakit Center. Ako si John Berganyo, na-diagnose ng lung cancer. Ilang taon ka na, sir? 47 years old. Taga saan? Taga La Paz. Pero taga Mabusaw, Caps. So malaking tulong yung nalasakit sa akin kasi yung laboratory ko, yung bangkino ko, saka yung expenses, nakuha namin sa nalasakit. Malaking tulong yung nalasakit sa amin. Malaking pasalamat po sa kanila. Hindi dahil sa kanila ay malamang maraming hirap na hindi para bayad yan. Saka maraming silang natulungan ng mga mahirap talaga. Saka siyempre, volunteer talaga. Sec Martin, maugkad to ang atong update sa mga natabangan sa mga malasakit centers sa nasod. Maayong Pasko nimo diha, Sec Martin, ug advance Happy New Year. Gikan sa Kabisayan, kini si Asek Janji Gonzales, maayong Pasko.